karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Wa na sab tayo mo tupag si Ate Alice. Carlin? Ate, anong dili man ka makatupag? Doon na kay problema, no? Wa man. Kung wa kay problema, patubagan akong imong bana. Unsa? Gusto kong makigsultian ng Justin. Unsa? Pero Carlin, wa man diri si Justin karon duty siya. Nganong pirmi man na siyang wadas inyo, ti? Busy lang yun siya. Mao nga wa siya permi diri. Time para good. Gikan ka naghilak? Ha? Wa man, gisipon pa ko. Ipadana ang resulta sa imong sakit, ti, ug ang resita nimo. Kuan ra ba Carlin? Nawa ra ba? Mahimo bag dili na lang ka mamakak nako, ti? Carlin, wa man ko mamakat nimo. Ti nakailan na kay ko nimo. Bisan pa sa buhi pa si Papa mo, apil kag tabo niya. Carlin, Okay, sige. Kung tinuod nga nawa ang resita nimo ug ang resulta sa imong sakit. Sige be. Ang imo na lang bana ang patawgan nako. Gusto kong makabati sa sinultihan ng Justin. ha? O ano nakurat man ka, ti? Sige. Ako siyang patawgon nimo kung mo pauli na si Justin. Okay. Kanara kong tuyo, ate. Sige. Bye. Klaro kayo nga may kitaguan ako si Ate Alice. Unsa umanin ako? Uy, naunsa magati? Anong nanguspad man ka? Romero, nangita si Carlin sa resita nako sa ospital ug ang resulta sa akong sakit. Hala ka. Dako ang problema te. Ang labing dakong problema kay gusto siya nga patawgon nako si Justin niya. Na, samot. Unsa may akong buhaton, Romero? Na. Te, wa jud ko ilaing katambag na mo te. Gawa sa pagsulti na nila ni Carlin sa tinuod. Dili ko makahimo ni Ana, Romero. Pero sao man na mo te, ha? Pado na kag kabuking. Romero, dili mahimo nga mahibaw si Carlin sa nahitabo sa akong kaminyoon. Te, Dili lang una ko mutubag ni Carlin. aw. Mayo noon kun dili mo siya tubagon te. Aron magkita na gid ni. Ha? Sigurado man gyud nga muan nito siya kung dili ka mutubag niya. Mupauli na gyud to si Carlin ate. Unsa? Doon na dili maayong nahitabo ni Ate Alice. Doon na cute. Paaboton ko nga manawag katang Justin. Kung manawag siya, away problema si ate. Pero, kung dili manawag na ako, doon problema si Ate Alice. Napalit pa nimo ang akong gisugo nimo nga charger, Justin? Yes, madam. Mayroon, madam mo. Sige, lakaw sa sala. Paabot ako dito. May importante tang sultihan, Justin. Ha? Si Mommy ka rin kasulti ni Justin. Paabot ako sa sala, Justin. Mag-inis ako.
Justin, Oh, miss. Manong miduulam ka? asa may tuyo ni mami ni mo, ha? Wa pa ko may baw, miss. Adto ko niya papabuton sa sala. Ayaw ba igit pa da sa trick sa kong inahan, ha? Ha? Mo neutral na usahay si mami. Pagbantay gid si mong ipanulti niya. Oo. Labi na gid si mga pangutana. Ay, kabala ka. Sige na. Musuon ako sa sala. Gikulpaan ko inita. Asa makituyo ni mami kong Justin? Mayo kay magkataro na gyud sulti, Justin. Kulbaan man ko anang imong tuyo na ko, madam. Nganong kulbaan man ka, dili man ibahin sa imong trabaho. Ha? Bahin kini sa imong asawa nga si Alice, Justin. Madam. Naibaw ka ba? Nga mibalik naman siya trabaho kaganina. Ha? Nagasulti mi bahin sa nahitabo ninyo. O gusto sa kong makapati sa iyang side. Sa may kipanulti sa salbayes, madam. Natural nga. Magpaubos gina siya. Kaya nakasama siya. Mao gina ang imong gituwaan nga may kabit ang imong asawa. Madam. Nakita gina ko sa akong mga mata ang ilang pagbuti na ako. Okay. Ibutang ta nga tinuod nga may nahitabo nila. Wa ka ba magduda nga ang lalaki nga may pahimo sa imong asawa? Ha? Kung doon na may nahitabo sa lalaki o babae, doon na ni gitawag nga kasabutan kung doon naman sila relasyon, di Oo. ba? Gisabutan ko nila, madam. Magdog sila kuno ako. Pero kung ang lalaki ra ang makagusto sa usa ka babae, daghan kinig paagi unsaon nga makuha niya ang iyang gusto, dili ba? Sa may buot ni mong ipasabot, madam? Posible nga gipahimuslan sa mong lalaki ang kahuyang sa imong asawa. O gipahimuslan niya nga sila rang duha ang diha sabay. Ha? Daghan ang klase sa igo ni Ana karon. Dunay rape nga patay gyud. Dunay rape nga ipaagi sa pagkatug sa ibabaw inikaluya na sa babay. Pahimusla na. Madam. Maayo tingali nga imo sa gasusihon ang bahin sa lalaki nga kauban sa imong asawa. Kung kinsa siya o kung unsa gyud ang tinuod yang gibuhat sa imong asawa diatong gapiuna. Madam. Kinahanglan balansihon mo ang paghukom, Justin. Ayaw ihanok ang tanang kasuko nga tukang Alice. Naibaw ka sa diya nagsulti mi ni Alice? Wa gud siya mo angkon nga may relasyon siya sa maong lalaki. Nakainom lang siya og beer o niya nawagtang na siya sa kalibutan. Magkapahibong kaayo, Justin, di ba? Ug nakita ako nga mahal ka kaayo ni Alice. Mao nga nakauna-una siya sa pagpakamatay. Madam. Ma'am, nanang ba nga mukuha ni mo na nasgawas? Oh, sige, Justin. Hunahuna og maayo ang akong gisulti karon. Pangitaa ang lalaki nga kauban ni Alice natong kapiuna, Justin. Dali na, Timoy. Dali, ma'am. Hello, darling! Isagli kami so din hiron sa kwarto sa basement. Milakaw na sa mami ni mo. Kauban si Timoy.
Kita na lang duwas bay. Oh, that's good. Magpahimos tag maayo karon. Ayaw na. Ayaw na, Mara. May problema ta. Unsa na masab ka? Kakapoy ba na problema ang huna-hunaon, oy? Unsa may yung panagsultihan ni Mommy ba? Nga nahasol man ang naong nimo? Mara, mo'y gusto ni mami nimo. Nga akong pangitaon katong Jerome. Unsa? Oh. Ngano ganito ang nasuot mo na sa ni Mommy? Tungod kay nagduda siya. Nga gi-rape ni Jerome si Alice. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!